Mutubo ta paagi sa mga pag-antos, mutubo taliwala sa kabudlayan. Gisulayan ko na kamo diha sa hudno sa pag-antos. Ang atoang pagtuo sulayan, gipahanugutan na sa Ginoo nga matabo to siya nga mga pangitabo sa imong kinabuhi para mapreparar ka sa imong dako-dako nga destiny. Sa dili pa di ay moabot ang katumanan sa imong mga damgo, testingan pa di ay sa Ginoo ang imuhang pagkataw. Kani ay mga pag-antos o mga kasakit para dahil siya sa paglig-on tatong mga baruganan nga dili ra neta maayo kung maayo ra kun ang dagan, di siya lain pa ang dagan sa pangabuhi, mubarug ta nga malig-on. Amen. Pagsulay ra na. Pagsulay na. Oh, na.